Diyan ni Kristo sa makausapa. Mayong buntag kanatong tanan. Ako diay si Father Sasi. Nagtrabaho sa Mindanao. Miagi wala ko nagpaila. Karon ra. Salamat usad sa paghatag kanako nining gayon sa paghalat nining Santos nga misa. Pinaagi sa pagtugot ni Father Phil. Tinuot o gusto ang pangutana ni Jesus. Hain may sayon ang pagpasaylo o ang pag-ingon-bangon o hawa na ato na ka dito kay naulian na ka. Dili bitaw sayon alang kanato ang pagpasaylo. Dili bitaw sayon ang pag-ingon ang gipasaylo na taka. Apan kun ato kining buhaton, buhat kini sa Dios. Nagitudloan kita ni Jesus sa pagpasaylo sa nakasala kanato. Nagtudlo si Jesus sa iyang mga apostoles, pinaagi sa pagtudlo kanila sa pagampo sa amahan namo. Pasaylo kami. Kay nakasala kami sama sa among pagpasaylo sa uban. Si Jesus wala lang nagtudlo sa ingon, kundi usad nagpasaylo siya sa ibabaw sa krus. Nag-ingon siya, amahan, pasayloa sila, kay wala sila nasayot sa ilang gibuhat. Kita nga iyang mga sumusunod, angay natong sundon ang gibuhat ni Jesus, ang pagpasaylo. Kay kung ato kining tumanon o tumanon kini sa katawan sa Dios sa tibuok kalibutan, malinaw ang kalibutan ug daghan nga mabulahan sa mga grasya, mga panalangin sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo nga ang tanan nga katawhan nga magiusa sa usa ka gugma pinagi sa pagpasaylo sa uban kay buhat kini sa Ginoo, buhat kini sa usa ka martir. Sa pagpasaylo sa atong maigsuon nga nakapasakit kanato, ang Ginoo sad andam mo pasaylo kanato. Palihog manindog.